Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sarah. Baho ug galit nga pagdagsa sa mga langaw. Kini ang pipila sa mga nasinati sa mga residente duol sa gikahimutangan sa temporary transfer station sa basura sa kasamtangang garbage collection contractor sa Cagayan de Oro City. Barangay LGU, nakigpulong na sa kontraktor og nagsaad nga sulbaron ang maong problema. Anya report ni Cyril Chavez. Problema sa baho nga gikan sa mga basura nakipagdaghan sa mga langaw sa lugar. Kini ang nasinati sa mga residente sa barangay Pagatpat sa Cagayan de Oro City nga ilang gireklamo sa barangay. Ang gitudlong tinubdan ang pagtambak sa mga basura sa temporary transfer station nga gikan na kolekta sa mga truck sa nagkadayang barangay sa syudad. 3 days ago nagsugod ang reklamo sa atong mga residente kay lagi ang palibot medyo nay gapanimaho and adunay mga langaw gani apil pud ang traffic kay ga-occupy man sila nga side part kay diya sila ga parking so ga one way na ang dalan. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang lugar ug tuod man dili permanente nga adunay baho nga masimhutan apan aduna gihapon panalagsa makita sab ang presensya sa mga langaw apan dili gyud ingon ana kadaghan ang mga residente sa lugar managlahi sa bang opinyon sa pagbutang sa maong temporary transfer station duol sa ilang mga kabalayan. Servisyo ba? Siyempre, bahogod. Kanami daw magkaon ta. Ambot lang nga sa bangko sa ako. Kuan nga kimtang murag. Kuan po kinanatik yan nga baho. Huwag sa langaw kay daan ng langaw. Gilayong nagpulong ang Barangay Council sa Pagatpat ug representante sa kontraktor. Gipasabot sa kontraktor nga ang temporary transfer station ilang gihimo aron mapadali ang paglakaw sa mga truck ngadto sa mga barangay sa syudad para sa garbage collection. Apan tungod sa kalisod sa dalan, padulong sa sanitary landfill sa Barangay Pagalungan, malangan ang pag-unload sa mga truck sa ilang mga nakolektang basura. Butang nga mapundok kini sa transfer station. Normally kini basura man, then pila naka adlaw na nakapundo siguro sa syudad nga pagkuha na nagbasa na so nagibaho so siyempre ang langaw baho umuhumot mo anha mo gid siya. Hinoon ilang nahisgutan ang pagpaundang sa pagtambak sa basura ngadto sa yuta sa mong compound aron malikayan ang dugang kadaot pa labi na sa panlawas sa mga tao duol sa lugar. Nagpasalig sab kuno ang kontraktor nga ilang solusyonan ang problema sa kabaho sa ilang mga truck. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.